Nya o kutob rasa sa maabot pwede ra pug patunga ra say maatupan. No? Nya nang buto di ining kuan ani mga Twitter. Upat ka Twitter ni, Twitter sa ubos o Twitter sa taas mo na nga ingani ang tingog. No, so unya need na punta kay aning nga to mga puro mga Corinthian dire, puro grabing kugin na jud ani nila pang simbol. Pero magpaabot ta biyayaan ta sa Ginoo. Amen. Katong mga naaba sa diskuhan nga dagko kay matay hatag na Lord sa ato ha. Panghatag na to ni Lord diri sa ato mga buluhatan kay ron na klaro kay ning pagwalis pulong sa Ginoo. So katong na yung mga Biblia ato tas John chapter 10 verses 1 to 6. By the way, mura may kasabot sa nag-lead of praise and worship. Kay ang mga songs nga gipang gamit diri kanta og sa iya nga prayer ni haom kayo sa mga pulong nga gihatag sa Ginoo karon. Pwede ba nato palakpakan ang dito? Maayo kayo si Lord. Musara gyud ang Espiritu sa Dios nga nanglihok sa kada usa nato. John chapter 12 verses 1 to 6. Chapter 10. Ano ko nang mabalhin dayon? John chapter 10 verses 1 to 6. Akong giangyo ang tanan sa pagbalik o pagpamarog. Samtang magabasa tas pulong sa Ginoo. Unya mingon sa Jesus, sultian ko kamo, ang tawo nga dili moagi sa pultahan inigsulod niya sa turel, apan mukatkat tinuon sa laing bahin ini, kawatan o tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero, musulod agis pultahan. Og ang pultahan ablihan sa tigable, aran makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyahang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan, o mag-una siya kanila sa ilang pagula. Kung natuwa na sila sa gawas, mag-una siya kanila o ang mga karnero musunod kaniya kay nakailaman sila sa iyang tingog. Apan, dili sila musunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Size, gisaysay ni Jesus kanila ining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Nakampo ta Ginoong Dios nga labing gamhanan. Salamat kayo sa mga mensahe nga manggiandam karong gabi una. O thank you kayo nga ang kada usa namo madinawaton ni ining maong mga pagtudlo. Tabangin mi Lord, kay dili namo ni kayang ikinabuhi kung kami lang. Tuloy ang among mga kasing-kasing nga makinabuhi kayo ug unsay among madunggan gikan sa imong mga pulong. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan, imong protection niya sa mata ko sa kanamo karon aron dili makawat sa kaaway, dili masakmet sa kaaway Ginoo ang mga mensahe nga imong itanong sa among mga kasing-kasing karon. Bunga ni kausaban ug ang imong mga pulong padayong mumungag kaluwasan ni Ginoo. Ang among gipangayo giampo madawat namo ni pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Ginoong Hari mangluluwas. Amen. Amen. So karon nga kagabion mga igsoon, ang pagtuon nato iuluhan siya, you will be guided or you will be led. Iyahan gyud ka sa Dios. Kanang dili magpagiya garbuhon. Ayo iyahan man gyud ta sa Ginoo nga igsuon kay kining ato ang pagkatawo. Excuse me. Naa nato ning mabot ang kanang bang tawhanong kinaiya nga magbuot-buot. Kanang nasa imong tapad inang pariho nimo. Ug ihanra kang magbuot-buot sa itong kinabuhi. Hello? Grabe kita magbuot-buot. Kita rin magbuot yun. Mauna nga kita na po'y magbuot ko. Karon dapat lipay ko.
Pagkaugma dapat duol ko. Diba? Nga na, kita rin kabuot sa itong kagalingon. O niya, ang pinakalisod kaayong i-lead ni Lord, giyahan ni Lord, kanang kasing-kasing nga grabing gahia sa garbo, lisod kay na i-guide ni Lord. Mga karniro, ang iskutan dili kandeng. E kining kandeng, pagkanindot butangag ligid ang tiil ani. Dahil mo may kabinet human sa bagyo niya, bukat man ang kabinet, ibutangan na kag ligid arong tulod-tulod na siya. Ang kanang kandeng may igsuon, huktan nimo o pise. Bahalag matuok siya maglisod sa ginhawa. Likod siya mosunod dayon. Usahay manggaling mosunod pero maguna, magdakan. Nya kapadong pagka kayo mo siyang tangtangan ng pise, ga nangandam na siyang sungay kay sungagon kaniya. So lisod kayo gyud na nagiyahan. But ang mga karnero, we will be guided. Magiyahan gyud ta mga igsuon tungod kay mosugot man ta sa atong buhi nga Dios. Munang magbantay tang magpatkulo karnero ta nya atong kasing-kasing nga kandingon na diay. No? Ani ingon na kining kandingon jud. Nagbantay man ang kandingon jud. Maadlok og ulan. Naman daga mga Kristohanon talawan og problema. Nya gisultian na makas Mateo 7:24-27 nga nay ulan, baha ug hangin mohapak sa atong kinabuhi. Mga kanding mahadlok ng ulan, inigdag ko may madunggang problema, manghilak dayon. Jagit dayon, react dayon. Pero mga karnero, maghilom lang ni, panahos ng ulan, magdikit-dikit paganin ni sila. Yung mga karnero, mga igsuon, bisan tuod o dili kayo sila makadungog. Kanang, labog po ang ilang panglantaw. Sila, kanang naagyod sila, di, bisag naana sila manglabang sa kalsada imong businahan, murag na gulay na dunggan. Pero amazing kay na sila kay kung ang usa ka magbalantay mo tihol ra kaila sila. Ano man na? Dili siya kadungog o kanang saba kayo, magpauwang diyang mga motor, di kay na sila kadungog anak. Pero tanawag yung mabalantay mo tingog. Bisag bira kayo kusgon makadungog sila. Munang ningon ang Bible ang mga karnero nakaila sa ilang magbalantay. Atong magbalantay mao ang Ginoo. Dapat tingog sa Ginoo ang atong nadungog. Usahay, gipamati nato ang syagit sa problema, pero ang tambag sa Ginoo nimo imo nang gipakawalay bili. Unya i-blame pa nimo ang Dios. I-blame pa nato ang atay si katao, ang problema di ay naa nato. May ora bagyo gahi tag ulo, pero Tinuod dili ulo gahi ang kasing-kasing. Ingon si Lord sa John chapter 10, ako ang magbalantay. So, ang magbantay, mao'y mag-lead, mao'y mag-una, mao'y mugiya. Dili ang gibantayan. Ayo? Dili ang gibantayan. Kitab yoy, mag-una. Dili ang ato ang unsay imuhang mga, sana, asa ka makita, kisa imong gilid ng mga tao, kisa kauban mo sa imong trabaho, ikaw gyud mag-una. Kaya ikaw may nasayod sa mga pulong sa Diyos. Pag ingon sa Lord nga siya ang magbalantay, it means naa niya ang full responsibility sa imong kinabuhi. Ang responsibilidad ni Lord sa imong kinabuhi, wala sa imong bana, wala sa imong asawa, wala sa imong anak. I mean, ang kanang, kung sa itawag na, ang managot sa imuha. Dili si bisan kinsa kung dili ang Diyos. Kinsa diri sigig kasuko. Sa imong sigig kasuko na dato ka, isa dire masuko o niya tagaan ka, uy, nasuko lagi karon na 100. Oh. Kanang naay pa nga yung mga pagdumot diyan, nga dato na mo, dugay naman mong dinumot. Napa? Mo? Kanang magsigig panglibak sa uban, kumusta man, nga dato na hadak go magsildo? Nga promote na mo? Kanang magsigig paminaw sa mga negatibong butang, magtagad sa unsay mga istorya ning kinabuya. Kumusta man mo? Nga nindot ng inyong mga balay, nga kapalit na mga sakyanan. Na din kinabuhi nato mga igsuon. Si Lord, giapon niya ang tibok responsibilidad, pero di ka magpailalam ni Lord, delikado gyud ka. Ang turil nga giisgutan sa Bible mga igsuon, mga bato.
Wala ni sila nang gamit kani atog mga kahoy nga ipang ugbok bitaw nilang iturel, ikuraw. Sa amo pader kay kanang kuraw sa amo gigutom ka ngana. Ang ilang gigamit kani atog pader mga bato. Kanya ang buho aning ang baba sa bato nga igsuon ay lain-lain porma. Magdepende sa baba sa bato. Ang baba sa ang pultahan sa turel lain-lain porma kay magdepende man sa bato nga imong giabong. Dahil nagsulod as mga karnero, ligiron sa magbalantay ang bato. Suligon gud kaayo. Nya ini po gawas, ligiron na po sa magbalantay ang bato, paabli aron makagawas. O nya, ug asa ang magbalantay, ato gyud sila. Nainomdom mo mga igsuon ni Joseph, nagtapon-tapon sila mga lungsod or mga barangay or mga dapit, dili mga lungsod. Mga dapit aron adto sila magpasibsib mga karnero. Kung asa sila maadto, dito ang mga karnero padong. So, ang magbalantay gyud kanunay naguna. Ang magbalantay pod maoy ni ako sa tibok responsibilidad sa unsay pwedeng mahitabo sa mga karnero. Manang dili basta-basta mga igsuon. So, atong basahon 1 to 6 ningon siya nga unya mingon sa susultian ko kamo. Ang tawo nga dili moagis pultahan inig sulod niya sa turel apan mukatkat tinuon sa ilang sa laing bahin niini mga kawatan og tulisan. Ako ning tagaan nato ni og laing panag-ingnan. Kanang naay manguyab ninyong di mananghid og ginikanan, kawatan na. Kaya mao gyud matag pultahan. Kisa may magbalantay ang mga kisa may gabantayan nila sukas pagkabata, ilang ginikanan. Di maninguha na monanghid gyud na sa ginikanan. No? Mananghid po ni pastor, no? Pastor. So, sa verse 2, ningon siya, so dili mo agig pultahan, it means dili proper ang iyang himuon. Kaya ang proper pultahan, manggod. Kinsa dire kahimog balay, puro ro bintana. Kasi inyong plano, sa bintana na mo kanunay mga agi. Ang balay gud na ay pultahan, amen? Naipultahan, ingon diya sa verse 2. Apan ang magbalantay sa mga karnero musulod agi sa pultahan. So, og magisgot tag pultahan aritas mga kamatuuran, aritas sa unsay sakto, unsay matarong, unsay mga kamatuuran naa diha nagkinabuhi ang atong Ginoo. Og kay naman siya diha nag-agi, diha man gyud siya musod, mao punay atong pagkinabuhi, mao punay atong sudlan. Okay? Si Lord agis pultahan, ikaw agis bintana. No? Sa unang mga panahon, karaan pa mga chatsas, mga kalubinhan atras abante. Yan di. Ayaw na karon. Di pwede man disco. Ilabay ang sanina sa bintana. Kaya mga bintana, sa unang katormang, ingon-ingon ana. Na ang uban katong ingana po, butangara o lansang niya ingon ana. Sirado niya, able. Inig kamingaw na, ay tulog nas papagmama. Sa libay na yung sinina itong duwas. Amba dayong disco. Pag-uli po mo gyapon at gyapon mo hagi. Nasa iyo dayong mata bisag kulang og tulog sa iyong mata kay mahibaw-an mang nang disco. Mga illegal ba? Nga mga buhat. So, daghang mga ingon ana mga igsuon. So, ablihan verse 3 ablihan ang pultahan or ang pultahan ablihan sa tig-able og musulod siya. So kinsa may tig-able ang Ginoo. Kinsa tig-sirado ang Ginoo. Kinsa naghatag sa imong kinabuhi sugod ana ang Ginoo. Kinsa mo bawi ana ang Ginoo. So siya gaable, siya po mo sirado. Di pwede nga si Lord nag-able ang yawa mo sirado. O di pwede nga si Lord mo abre ang mo sirado unya ang yawa mo able. Dili pwede na. And that is why ningon dito sa Revelation chapter 3, the Lord shut the door that no one can open. Sa Bisaya pang ang Diyos nagsirado pultahan nga wala gyoy makaable. Kabalo ka ang tanang tunglo sa kinabuhi sa tao, tanang demonic forces, mga buhat sa yawa sa mong kinabuhi. Pag isyat na ni Lord, sirada na ni Lord, di na maabre. Pero pag si Lord po mo abre, panalangin, kadaugan, abrihan niya ang pabor, di mo abrihan niya ng apultahan, bisan ang yawa.
Bisan ni mong asawa. Awa ko na yung asawa, yawa, no? Bisan ni mong bana. Bisan ni mong mga anak. Bisan ni mong silingan. Dili makasirado anak nga pultahan. Kaya si Lord may nag-abri anak. Karon, perting, grabe ni mga politiko. Kinagrabihan yung kay sila binanatay yung sila taman. Binanatay yung sila og taman. Ngayon nga naman, gusto lagi yun nila nga sila maoy mahimong tig-able o tig-sirado sa panggoberno nga pultahan. Sila may magbuot, sila may sundon, sila may pangulo. Pero sa pag-abot na unya sa panahon, bahala na ng mga karnero dahil nangambak mo basta kay ako na ikikaon. Ingon, ang padayunan na ito sa pagbasa, mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan, o makuna siya kanila sa ilang pagula. So si Lord, nakaila na yung mga nako. Nakaila, wa ganita kabalog dito sa langit lahi atong ngalan, no? Malay mo, dito sa langit ang akong pangalan kinanindutan. No? Mahar, Shalal, Asbas. Kaasa na kong ngalan dito. Sa verse 4, kung natuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila. Kasi mag-una? Kasi mag-una? Si Lord. Si Lord. Ano man pong ikaw, magsigig una-una? Tanawa, magka-problema ka. Si Lord o ba dyan yung mong basulod? Si Lord mo yung nag-una. Mag-una-una, magyuta. So, kung natuwa na sila sa gawas, mag-una si Lord. Nga naman, si Lord mo yung nakabalog asang agianan safety. Mag-una si Lord, it means kung naakay kasakitan, ayaw kabalaka, agianan na ni Lord. Agi na diha mo, agi naman ka. Bahala kung mutambay o gamay na nga kasakitan sa imong kinabuhi, basta kay mo, agi na lagi ka diha, kay diha ni agi si Lord. Amen. Amen. O niya, mag-una si Lord kanila, o ang mga karniro musunod kaniya. Kaya nga no? Kaya nakailaman sila sa iyang tingog. Nakaila ba ta sa tingog sa itong Ginoong nga igsuon o ang atong mailhan nga tingog? Kabalo mo, kanang akong asawa, ibutang na suok sa kalibutan o asang dapita. Unya, taptapan ang akong mata o ning tingog anak niya, makailagi kong siya. Nga naman, kanunay man may mag-istoryahan ay matag-adlaw kung ako siyang madunggan. Di ba? Kabalo mo, ganun dita kailas tingog sa Ginoo, tayo basa-basa. Kada adlaw, ba dahil mo siyang madunggan, maduminggo man. Munang sa panahon sa naay katalagman, di ka kailas sa Ginoo. Tingog na siya ni mo, muni buhaton na nakuha ka kailag, magunsa ka. Sa verse 5, apan dili sila mosunod sa laing magbalantay. Ano po kang magsigig sunod-sunod ni bisan kinsa nga ang pinaka-safety nga kinabuhi ka nang nagsunod man ka sa Ginoo. Doon ay usa ka datong mga igsoon mo tanan sa Ginoo. Lord, saan ako pagsulod sa gingarian? Giingnan dayon siya, love your neighbor. Ayaw pagpatayo, pangawat, ayaw. Oh, kibuhat na nako na tanan. Okay na ko? Ba't nga si Lord, gusto yung ka musunod ako ha? Gusto ka mahingbit? Sige. Baligya tanan mong kaptangan, hatag mga halin nga to sa kabos, unya sunod nako. Nag-uol siya. Ngano ka ang pagsunod sa Ginoo ikaguol man nato. Pero daghan kay tang gina-follow sa Facebook, kinadaghanan ka gina-follow. No? Mga basketballista hala sunod-sunod gyud nila. Kabalo mo alkansi ta nila. For example, si Stephen Curry, doon na siya 275 $1 million nga kontrata sa iyang duwa. Nakita, grabe na itong sunod-sunod. Wah, yun, kontrata ka. Adyo kay Inka. Nakaroon, bisan ang kusa sa mga kandidato sa Manny Pacquiao, grabiha, i-post ni mo, sige ni mong away. Pero siya ragyod po ang nanag-iyag 8 ka mansyon nga dili mo ubos og 300 million ang kantidad sa gawas sa nasod. Siya rapod ang bilyonaryo. May tag, ala kasi gira ba na siya panghatag tag sa kalibo kada tawo ini mapobre man siguro na ang iyang gihatag sinsiyo ra na sa income nga nagsulod niya matag bulan. Tungod sa kadaghan na kayong mga business kompanya mga unsa pa na diha. Nya kita kay magsigira matag pangaway.
Kana si Marcos, kana si Lini, kana. Sila tanan, o ayun. Yan kay mo daog sila mapilde, naam sila kwarta. Ikaw kasi pangaway ng ugat na mira o buhok sa laing tawo. Ang kay kwarta, kinaluoyan. Hello? Nasi matapan, luoyon kayo. So dili sila musunod sa laing magbalantay. Asa ka pastor ng kumpanya? Wala oy. Sabdan ka na ko kisa imong butaran diha. Pagwa ka kabalo kisa imong butaran, pangutan-an na lang ko. So, isa nga imong butaran pastor. Noy nayakin na. Managan hinuon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Ayo. Kung naabay tingog ang yawa, gadagan bata palayo? Or may tayo, hiyay, manalangin. Pariya batang Joseph ngog na mo tintal, gadagan ta palayo? Or may kat, ayay. Igutong yun. Oh? So managan sila kay wala sila kailas tingog. Ingon ng verses, gisaysay ni Jesus kanila, kining sambingaya pan wala sila makasabot sa iyang isugilon kanila. Na mga panahon mga igsoon nga bisag unsa katinaw ang pagpasabot sa walin, pero mamauli tang murag na wala nakasabot. Magkinabuhi tang murag wala nakasabot. Ayo. Kanang ingon diyang full responsibilities na sa Ginoo. Nangurim po ka, manong nabalakaw po ka. Pwedeng wala pagyunta nakasabot. So, karon masabtan na to kayo nga ang Dios mao gayud ang magagiya nato. Ato ta sa Psalms 23, 1-6, puro 1-6 no? Psalms 23 verses 1-6. Katong mga walay Bible diha, tan-awa lamang diha sa ato ang screen. Psalms 23 verses 1-6. Ingon siya, ang Ginoo ang akong magbalantay. Sa inyong Bible na nakabutang diha sa verse 1, ang akong silingan mo akong magbalantay. Naay nakabutang? Wala. Ang Ginoo mao ang akong magbalantay. O walay makulang kanako. Inighilak sa bata, ay gatas, uy, di maggatas. Tubig, di magtubig. Di ba paangayan na to? Sabot na si Lord. Si Lord ang atong magbalantay. Ingon siya sa verse 2, gipapahulay niya ako sa mga lunhawng sibsibanan. Muagi mangyuta grabing disyertos kinabuhi. Uga kayo nga kinabuhi. Kapoy kayong kinabuhi. Muragwanay laming ialagad. Murag puro na lang insulto ang madangat sa akong kinabuhi. Pati ang wali, ako'y insultohon ikon kanunan. Mabot na mga isuon. Ba't nga si Lord papahulayon? Makapahulay, gipapahulay niya ako sa mga lunhawng sibsibanan. So dili lang kay papahulayon ka, ibutang pagyukas dapit nga naagyod kay provided ka. Asa man ka nakulangan na si Lord. Kung naatas sa balatian, mag-provide po si Lord. Kung naatas ka gutom, pakanon po ka ni Lord. Kung iuha ka, paimnon po ka ni Lord. Di ba? Naingon pa dyan niya, gitultulan niya ako sa tinawang mga katubigan. Ayaw? Tinawang katubigan. Di ba gani kani atong isong libog kayo, usabay kamatuuran, usabay kamatuuran. But inigdadon ka ni Lord, ani nga presensya niya, ang imong madungog ng mga pagtudlo, tinaw kayo. Di mo pwede hapuha pra. Pasabton magyug ka. Namang yun na, tinaw magyug na. Ayan, kiligon niya ako. So it's okay nga maluya kay ligonon ta sa Lord. Wa po nagipasabot luyas pag pangalagad. Naman po'y luya nga paundayunan. Kabantay mo anak? Ayo. Luya, pahinay ka na lang ni kay luya do. Ya kung dungangan di mo na, kanang luya mo na. Giligon niya ako, o gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon. O sige pasabot. Nga sa kinabuhi na itong mga igsuon, daghang obstacles, daghang kayo mga makalibog kayo kinabuhi. Asa ko ani, unsa may akong buhaton, asa man kumulugar, unsa may akong imon. Si Lord magtultol nimo. O wala laing gamiton ni Lord nga magtultol siya nimo kundi iyang pulong gyapon. Tungod sa iyang ngalan. Verse 4. Bisan pag maglakaw ako sa kangit-ngit. Asa maglakaw? Sa kangit-ngit.
So, maglakaw ka sa problema, maglakaw ka sa sala, maglakaw ka sa balatian, maglakaw ka sa kawaladon, maglakaw ka, mangit-ngit. Ingon diha, bisan sa walog sa kamatayon. Bisan pa diha sa kamatay. Ingon diha, dili ako mahadlok. Nga naman, kay naguban ka man kanako, gipanalipdan mo ako, pinaagi sa imong sungkod ug bunal. Tanawa ra ko ni? Even when I go through the darkest valley, I fear no danger. For you are with me. Your rod and your staff. Duha no? Na imong bunal o ang imong sungkod. Kaning rod, bunal. Ang sungkod. Ang mga sungkod, ang mga magbalantay, mga igsuon, na ay kawit. Na? Ay kawit, no? Na isang nga bang, gaing anak purma. Ay kawit nga gamay. So mo na sungkod. Nga sunod, bunal katong witik. Pag ikaw, karnirong, nasuok-suksok ka dito sa katunukan, di na kakamangon dito sa ato ang magbalantay, kundi kawitan na lang kasi ang sungkod, birahon. Then pag nakasala ka, di kahapakon o sungkod. Ang iyang ilatos ni mo, ang iyang bunal. Imagine ako, sungkod mo, ibunal ni mo. So ang sungkod sa Diyos, naghisgot siya authority, gahom. And then kining bunal, naghisgot ni siya disiplina. Ikaw ug ako natusun lang kita sa Ginoo. Kato mga nangandoy, diha hapit na. Huwag lang, okay? Natusun lang na sa Ginoo. Magbantay kita ni nina, takamaong manginaw aling tudloan tas pulong sa Ginoo. Kay ang latos na ni Lord. So gamiton ni Lord ning duha, bunal o ang iyang sungkod. Ang sungkod, mugiyan ni mo. Hawas ni mong asa ka diha. O tuwa ba kas pangpang, di nakakabuton dito, kuuton ra kaso, kawitan ra kasungkod. Dinhis hawak or ani, nya birahon din kapasaka. Pero makasalakal, witkan yung ka, latuson yung ka ni Lord. Lami, feeling kada adlaw latuson ni Lord? Lami? Kami mga igsoon, pukaon, may latos sa mong papa. Kaya nakatanong na siya daghang saging, kami nangatulog pa. Na? Bukawon ni mga igsoon, daghan kay mga bubuan ng mga tanong, mangumpay pa jug baka. Kadlawon pag yun, uyang ibangon oy. Karon mga bata ron, so like bukaw, ikaw may malatusan. Tatas verse 5, tanaw verse 5. Yung sa verse 5, you prepare a table before me in the presence of my enemies. Tested and proven din ako. Kasi bahala ka na kuya. So you anoint my head with oil, my cup overflows. Ano daw sabi niya? Andaman mo kong pagkaon at tubangan sa akong kaaway. So bisan na igira gutom, may pagkaon ka. Bisan pag-awayon ka kanunay, ayaw tagad kay naara kay gikaon. Andaman naman ka nila ng pagkaon. And most especially, ang spiritual food nga mao yang pulong. Ang imong kaaway sig pangdaot nimo pero ikaw na ay Biblia ang gidungawon. Wala siya gid diha kano lami ang pulong sa Ginoo. Kare mo akong paminawon kay mo ni tingog magbalantay. And next thing ang pagyud siya, you anoint my head with oil. It means nga gibu imong balang espiritu ang imong tihog nagtabon nako. And kining oil mga igsoon, gigamit nis magbalantay ngayang diguon ang karnero aron dili pa akon sa kubra. Di pa na akon sa mga mananap kay makasimot sila aning ning lana, mulikay sila. Mulikay sila. Dili sila mo paak aning maong karnero kay makasimot siya sa maong lana. That is why no weapons of the enemy shall prosper against you. Isaiah 54:17 ba na? Nga walay hinagiban nga mag-prosper sa mga anuman, gidiugan ka sa lana sa Ginoo. Nga mga balatian niya, gunit-gunit pala ni mo ron, pero dili na mo prosper ni mo. Dili na mo prosper ni mo, nga naman, na ay dihog ni Lord. So, no, dingon siya, my cup overflows. So, ang akong kupa, gipaawas ni mo. O sa maning kupa, kasing-kasing. Ayaw paawasan ng garbo diya. Ayaw paawasan ng imong kapungot. Ayaw paawasan ng imong kagool. Ayaw paawasan ng imong kasina kasuko. Lami kayo nga atong kasing-kasing mag-awas sa gugmas Ginoo. Mag-awas sa iyang grasya, mag-awas sa iyang kaayo. Woo! Mag-awas.
Sa verse 6 tanawa. Only goodness and faithfulness. Love. Only goodness and faithful love will pursue me all the days of my life. Kanidang pagkamaayo ni Lord o ang iyang matinud-anon nga gugma, maoy kanunay nagagugkod nimo sa tibuok nimong kinabuhi. Pagkanindutan nino. And I will dwell in the house of the Lord as long as I live. Puy anak ko ang presensyas Ginoo hangtod ko mamatay. Di na ni uso-usong backslide ron. Di na ni usong luag-luag ron. Puy anak ko ang presensyas Ginoo hangtod ko mamatay. Amen. Amen. So tinuod mga igsuon nga sa atong kinabuhi nang inahanglan gyud ta aning mga mensahe sa Dios. Ari sa tas Isaiah 30 verses 20 to 21. Natay mga alantoson. Natay mga problema, natay mga alantoson. Muna gisulti diri Isaiah chapter 30 verse 20. Ha? Isaiah chapter 30 verse 20. Kasi gisulti diha. Bisan paghatagan ka sa Dios o mga kasakitan or kagulanan, dili ka angay mag-uol, di ka angay magproblema. Ngano man? Tungod kay tudloan ka kaniya, ang imong magtutudlo na nga kanina, kaniya kanunay. Kana kanimo kanunay. Akong basahon na sa Bisaya mga igsuon. Isaiah chapter 30 verse 20. Ingon diha. Bisan ihatag sa Ginoo kaninyo ang pan sa kaguol. So naagay kagulanan sa kinabuhi. Amen. So di na mas Bible. Og ang tubig sa kasakit. So in other words, ang imong pagkaon buntag udto gabi kagulanan daging puro Lord. Unya uhawon ko kasakit ra tanan ang akong nadawat. Uhawon ko gugma pero kasakit ako naangkon. Uhawon ko sa kalipay pero kaguol ang akong naangkon. Uhawon ko sa tinuod ng pagigugma pero puro pagdaot ang akong naangkon. Di ba? Pero bisan pa ni ana ningon siya mismo mag-uban kaninyo aron pagtudlo kaninyo. Insakto ang giingon sa Job 36 versikulo 15. Nga nag-ingon dito, amo ba na? Mo ba ito na? I-check tayo pa niyo. Job chapter 36 verse 50. Oh? No? God rescues the afflicted by afflicting them. He instructs them by means of their torment. Nga sa Bisaya pa na mga igsuling mo diya nga, ang Diyos, iyang luwason ng tao, diya sa ilang mga kasakitan, tuduan siya. Unya ningon diya, He instructs them by means of their torment. Sa diyang naa sila sa mga pag-antos, gamiton niya ang mga pag-antos nila aron sila tudluan. Lami ang Bisaya kay lisod kayo hubad, no? Oh, nawa Job 36 Oh, amen. Are, tanaw na to are. Job 36. Apan tudluan sa Dios ang tawo pinaagis mga pag-antos. Tudluan ta niya pinaagis mga pag-antos. O gamiton niya ang kalisdanan aron sila makasabot. So di ra bagyong taganahan aning pag-antos og kalisdanan. Sa Psalms 23 unsa to? Bunal og sungkod. Kana ra bang kawitan kag birahon ka di ka agay sakita oy. Pero nagluwas nimo. Nihuot ka atong nahulog ka atong kanang nalusot ka atong buak na batong nga di ka makuot dito. Kawitan na nagabirahon ka nya kanihuot magagamay. So inigbiraan na masakitan gyud ka. Wala Lord nganong gigani mo kuno mo. Masakitan lagi ka pero nagluwas nimo ang maong kasakitan. Yan, tudluan kaniya pinaagis mga pag-antos. Ang imong kaigsuunan nagkinahanglan sa imong comfort kay naa sila sa mga pag-antos. Pero kay wa man ta kasabot. Nga mo comfort kinahanglan dayta mo comfort nila. So ikaw padadaan ka karon ni Lord og susamang mga kasakitan aron ka makasabot na someday pag may nag-antos pareha sa imong giyagyan, ikaw may mo comfort nila.
Muna niyo sa tudluan niya, aron makasabot, kita lang yoy, bisan nakasabot na na, ganun nga, dili pwede, puro hayahin na lang. Di ba pwede ka nang di ko mahutag kwarta, Lord? Di ba pwede, Lord, nga kung motor, di makuhaan o gas, bisan pag tibok tuig na kong gamit? Lord, di ba pwede o di ko po gasol? Grabe na. Nay uban ma-stress ra ma-backslide na tungod ras bugas nitong hasnawong. So gamiton ni Lord ni nga kalisdanan. Mauna nga gisulti dito sa Isaiah chapter 20, nga gamiton ni Lord bisan pag naa ka karoy kalisdanan, ayaw ka pala ka kay ang imong magtutudlo nag-uban nimo. Muna kay kalisod, ayaw sulo-suluha, pangutanas magtutudlo nimo, Lord, unsaon man ako ning katubang ng problema karon. Mingon si Lord, na, o sa may akong gisulti sa akong mga punong. Ambot, Lord, di mo kutig basa. Oy! Mingon na yung ka sa magtutudlo, kaya naman kas kalisod, Lord! Anong naingunan naman ko? Mingon na yun si Lord. Basaha sa akong gisulti sa akong mga pulong. Sa may angayan nimong buhaton, karon nga naa ka ana. Asa mo ko ani napit? Asa mo ko ani magbasa? Munang, ako mong giingon, ako ang ako jud nga goal, every year mahuman ako basa ang Bible. So, 33 na ko karon, og tagaan pa ko ni Lord og daghan pang katuigan, kadaghan na mabalik-balik na ko. Ang purpose nga ma-familiar na ko unsay nasuwat ani kay ining abot sa trials, dali kay kamay numdum. Lord, grabe ako kawala doon. Which Lord? Genesis chapter 2. Jehovah Jireh, ikaw mag-provide. Lord, imo rin ihatag ha, amen? Diba? And then nakakas makuyaw nga mga Lord, ay, Salmo 23, ikaw akong magbalantay. Why, makulang na ko. And then nalibog ka sa mga kaluwasan. John chapter 14 verse 6. Ako ang dalan kamatukuran. Maglibog-libog pa man, nasiyaw mo di ayun. Mapamilyar na nimo na tanan. Naapo kay taong ika-encounter nga nagkalain-laing matang problema yang isugilo nimo. Kabalo ka kung sa imong gisulti diha, kay imo mang nasolbe og ayaw ang Biblia. Napoy mga taong moduol nimo mga utana, Brad, nganong dili naman mo motoo aning ani, Brad? Oh, kay na familiar man nimong ayo ani. Na kay ikatubang. Pero Christian kang kawala ka, bisag kung saan pagabalik-balik, basa, di gina nimo mabuhat. Di gina nimo mabuhat. Si Lord pa dyan imong pasanginan, Lord, unsa naman wala naman kagatagad na ko, Lord, ikaw dahil may wala na nagkarido. Diba? May magpakisayod nimo, so dapat nakahibaw man sugaan eh. Especially mga Kristohanon ta, pangutanon ta. Okay, pila nang dakatoy ng kalagad? 10 years na. Pero paukbo nimo Deuteronomy ito asa Mateo nangita. Pila na kakapang tuig nga lagad? 20. Kisa may gihulog sa lions din. Sa langob sa mga leon, si Joseph. Hala, no? Itong kurata gitang pagkakristohanon na. Muna nga, sigit ang gina-encourage na bubasa kitas punong sa Ginoo. Kaya di ta makamao ko sa atong buhaton. Kasagaran na magyog kulang sa punong Ginoo. Pag may problema, mga taranta dayon. Nya tungod sa imong kataranta, mas dako pang damage o mas grabe na hinoong disgrasya. Kung naminaw pala mong tako sa panahon ng gira o sa buhaton, na may gisulti sa Bible. Sa panahon sa gutom mo sa buhaton, ay gisulti ang Bible. Sa panahon natin, balatian mo sa buhaton, ay gisulti ang Bible. Usao naman niya. Sige ka na teleserye na kat o na drama. Oh, verse 21, tanawa. Ingon, teacher! Oh, asa ko? Muna sumpay na yan. Balik ka sa daw to, 20. Asa verse 20? Okay, your eyes will see your teacher. Ikaw mismo sa imong mata makakita kas imong magtatambag. And whenever you turn to the right or to the left, kung naglibog ka, asa mong yuko, dire or dire, na ay tingog na imong madungog. Ingon diha, your ears will hear this command behind you. Ang imo dunggan makadungog sa tingog na nas imong likod.
Unsa man na, nga tingog na sa likod, katong mga wali sa nanglabay, katong mga nabasa nimo sa nanglabay, katong mga experience nimo sa nanglabay, gialaw sa Ginoo, madunggan nimo to, o di na ko ani. Kaya niyo, gasulti siyang taga ko ani, pareha to ni Aki. Di ba? And this is the way, walk in it. Ang tingog na nasa imong likod, nga mao ang Biblia, mao ang pulong sa Dios, moingon nimo, kini ang dalan subayan ni. Pero nakaibaw ba mga igsuon nga usahay ang dalan sa Ginoo dili komportable? Diba? Sulod kamo sa sigpit nga kanghaan. Kay lapad og sayon ang dalan paingos kalaglagan. Diba? Napa mo? So, naay paagi si Lord nga maluwas ka, sulod ka sa sigpit nga dalan. O kana nga sigpit nga dalan, paita ni Lord, magreklamo ka. Di ko ganahan ni Lord. Nganong iagi mo kunin mo king aning kasakitan, Lord? Nganong iagi mo kunin mo king aning nga sitwasyon mo kakasabot? Gusto na itong sayon kanunay. You know why sige na itong mainumduman si Joseph? Kay si Joseph, nisugot siya sa proseso ni Lord. Ang process ni Lord sa iya, nga masakitan siya og ayo, ma-reject siya og ayo, masalikway siya og ayo, daw kalimtan siya, ipakawalay bili, mas bililon pang trapo, kay gunitan pa makitrapos lamisa. Pero si Joseph, sinalikway na gyud. Gipasinati si Joseph og unjust nga panghitabo nga wala siya gibuhat nga sala pero napriso siya. Tanan niyang gyagyan og katong nga tanang gipaagi ni Lord sa kinabuhi ni Joseph, nagtudlo to ni Joseph sa diha nga mahimo na siyang gobernador. Pila ka mga nangandoy mahimo nga mo gunit og gahom sa gobyerno pero walay kasinatian. Sa diyang gobernador na Joseph, makasabot siya sa mga sinalikway, kaya gisalikway siya. Sa diyang gobernador na Joseph, gakson niya ning mga nasakitan, kay kanunay siyang ipasakitan. Sa diyang gobernador na Joseph, iyang pangitaon to mga taong sinalikway na katilingban, gikalimtan na lang, nagpuyo ilalom sa tulay, o unsa na sila, because naitabo siyang kinabuhi nga gikalimtan sa siya sa prisuhan. Sa diyang gobernador na si Joseph, iyang sudlo ng mga prisuhan, basin na ay nga priso, diri nga walay sala, ato ning pagawason kay ako usab, na priso ko nga walay sala, walay ni-imbestigar na ko. So ang tanan nga giagian sa atong kinabuhi karon na ay purpose si Lord. Even my mother na dito sa akong mother-in-law. Nagkimo siya, nagunsa pa na siya. Pero someday magdadasig na. Ter. Ayaw ka bala ka, Ter. Giagian ako na. Tanawa ko. Nga na, bitaw, magdadas. Gamiton ka araw mo tudlo mo dasig. Nya mahadlok sila, ngano lagi ngani man akong ibati. Tulan natin. Di ba? Murag mo na lipay da. Oh? So bisan daw ni og naa kay kasakitan, ang imong magtatambag nga mga ang Biblia, kung tudlo nimo. You will be guided unsay buhaton nimo. Pag-process na ko sa LTO mga igsuon, step by step. Window 1, window 2, window 3, window 4, window 6. Na ay 5. Di po di mo laktaw. So inibuhat mo dito, fill up ka. Igsulod mo dito, seminar. Mag-seminar, exam. Mag-exam, lingkod aning window 3, bayad. O lingkod na, paabot ang window 4, ay window 6. Diba na ay, you will be guided. Ako masiging giingnan basa kita Biblia. Ngano daghan magpakisusi mga tanan ninyo. Maka-encounter po mo mga debatidor. Smile ra ka ba? Lingkod lang. Nigtingog ni Maron. Ngano man, silent lang ka, hinumon man ang mga daghan nag nabaw-an. Lingkod lang ka, pero inig action na, sige, ladlad na nimo tanan. Nga, no, naging di man mo ang maladlaw maron. Panghilamos, ingon dire o! Kaya balo ka. Nakaroon, I tell you, so ito kay Kastagbilaran. Ang akong papa, wala na nakabaloan ng mga street sa Tagbilaran. Kung ako nang suguon pa, lakaw dato sa bilderol pa. Kaya magpalit kag ingani nga na. Asa man ang bilderol dapet? Diinig adto ni Tagbilaran, mangutana siya, ang mga tao mo tudlo niya kay kapamilyar sila asa na dapet.
Ingana man na, kay kanunay man imong naadtuan, kanunay man imong gisusi, kanunay naman kang kalibot-libot kag bilaran, diha na ka na tawo, diha pag yung ka na tiguang. So, tanang iskina diha, tanang mga establishmento, tindahan, bangko, mga palawan, punsyap, kabalo kang asa tanan. Ngano, kanunay kang naglibot-libot diha. Mao po na sa Biblia, nga kung kanunay na nimo siyang nabasa, na imang pangutanan nimo, kabalo kang asa ng tubag. Gamiton ka ni Lord para maluwas ang ato isikatawo. Pero saan niya pagkaluwas? Yan ang pangutanan niya ambot. Himbata ba? Himbata. Nga na ron ta? Pwede ba? Oh, of course, di siya mo simba kayo. Uy, dahil mong tinungan. Uy, naamoy espiritu. Uy, mga... Di ko na siya mo simba. Pero kung mag-guide na nimo sa word ni Lord, kabalo ka bro. Dagan gilatag nimo. Saman, maminaw ka. Kuna kay lakaw. Kay willing kang maminaw. Genesis, Revelation, taron ko to. No? Pag 4th year na mo dito sa PTC, gitagaan mig sa mare sa Bible, gisuwayan ba? Suwayi ko nog sa mare. Patinugon ako kastubangan, musulti ka. Siyempre nang ibuhat sa Diyos ang langit o kang yuta, gibuhat na. Yan si Adan, si Ivan, ang anak sila, nakasala. Gilunupan. Memorize, subayon mo ito tanan. Hantan mo yung niya si John, niluhod ito bangas anghel, tindog sa anghel, Revelation na diyan. Mga pamilyar mo na, Genesis, creation. Pagabot og Exodus, gikag Ehipto ng gawas, Leviticus, Desert, Mount Sinai, tagagbalaod. Pagabot sa Numbers, sinso sila. Deuteronomy, giusban sila tudlo. Paglabang nila, Joshua na, Mates Joshua, muna ng mga judges na sila, pasunod. Last nga judge, si Samuel. Human ni Samuel, si Saul na hari. Human ni Saul, si David. Human ni si David, si Solomon. After Solomon, nabuwak ang kingdom. Judah, Israel. After that, nagpakasila sila. Hurot sila katos Babylonia na mauli sila. Malakias tatak. Ni Hulato, 400 katuig, natawos Jesus. Ano na nangyos Jesus namatay? Puli mga apostoles, book of Acts na ta. Mapamilyar ni mo, kay sige man ni mong gibalik. Higi man imong mabasa. So tudluan ta ni Lord, ingon siya, this is the way, walk in it. Maglibog-libog pa ka, this is the way, walk in it. Mo ni inyong dalan sa pagkinabuhi, mo ni pulong sa Ginoo, si Kristo ni, mo ning dalan, iyan ang pulong. So this is the way, walk in it. Na may mga gitudlo sa mga how to be a successful businessman. How to be a successful husband. How to be a successful wife. Kanang makabanakog na pulo, successful wife na ko. Na mga how to be an overcomer sa mga trials, problema. Naadiri na tanan. Layo ra kayo na itandi dire. And you know what? Ilaron patag science. Science. Sinsya. Ingat rayo, gikan ko unggoy. Tanawa mo rin na wunga, gikan mo ko unggoy. Klarong dili. Itong nangatawan nito, umo science ba? Gikan ko na tas humo, iniktos, humo sa pins dito ulit. Humo. O niya, nahimo ng tawo. Grabe no? Na kung imong tunan ang DNA sa unggoy o di aning sa tawo, di yun na siya bahala pa. Buhat og langit og bagong yuta na po di ko na mapwedeng magpareho. Hello? Tudluan na tayo. In the beginning there was Big Bang. Ano sa may rason ni Bato? Wala ni Bato. Wala yung rason. It's a matter of time. Tungkol kay dugay na kayong dugayan. Decide na lang siyang ni Bato. And then tunghan na dito ang tao. Alisoda na kaya, daghanan. Because Lord, this is the way walk in it. Naka-problema ang tao. Kaya naay paagi nga gihatag sa Bible. Di mo ta maglakaw dire. This is the way. Okay. Pagpaubos, dira, muna. Huwag man nagpaubos. Si Lord, gapay basulot? Na? This is the way walk in it. Gitundo mo rin dire. Love your enemy. So this is the way. Unsa man i-love ni mo imong enemy. Di ba ni mo i-love? Si Lord gapay basulot?
So, ang problema na to, usahay kita, dili usahay, kanunay kita ra po hinungdan. Tama? Joshua, tama no? Makadungog tag tingog o kana nga tingog ang pulong sa Dios. Ini kay balag nimo. Iyay lamia ani. Ang tingog dayon nga imong nabasa, ang nadungog nimo gwali. Mo yun na, sala na. Ingon ang Bible. Diba? Nadungog nimo na giwali nino. Lagi. Lami man. Na. Woo! Mahuman na ta mga igsoon. Napa ba mo diha? Amen. Oh, ang Psalms 119 verse 105 kini. Ingon sa Psalms 119 verse 105, ang imong pulong o Dios. Maong suga sa akong tiil o kahayag sa akong agianan. Amen. Sa English ingon sa your word is the lamp of my feet and the light of my path. Ang imong pulong o Dios kahayag sa akong tiil o kiwag sa akong agianan. Sa ato pamuagi tag kangit-ngit kinabuhi. Unsa man nga kangit-ngit? Mao na to tanan tentasyon, sala, problema, tanan again to nimo. Pero naay pulong sa Dios maghatag nimo. Sulay mo dire, bisan pa kung sa kanindot yung sapatos niya maglakaw mo gaulan, nya wa mo suga. Sulay. Naaning kinabuya o tay pulong sa Ginoo, ngit-ngit ang atong panaw. Pero natay pulong sa Ginoo, bisag nay kang ngit-ngit ang pulong sa Ginoo gasiga. Di ba? Bisag na ay problema pero ang pulong sa Ginoo nagingon, nay kasulbaran. So nay balatian pero ang pulong sa Dios nagingon, may kaayuhan. Nang pulong sa Ginoo nagatag kahayag sa atong ngit-ngit. O na-prove og ayon na sa mga Israelite. Mo ni last scriptures na basahon mga igsoon. Last scripture. Exodus chapter 13 verse 17 to 22. Mao na ni. Introduction pa to tanan ganina. Exodus chapter 22. Ano? 13. Ano ko na mausog ini second reading, no? Exodus chapter 13 verses 17 to 22. Naa pa mo diha? Amen. Oh, verse 17 akong basahon. Katong walay Biblia deres sa tubangan. Minaw kayo ha? Amen. Minaw ta kayo. Verse 17. Sa dihang gipalakaw na sa hari sa Ehipto ang mga Israelita, wala sila dad-a sa Dios. Agi sa dalan sa yuta sa mga Pilistyanon, bisan pagkini ang mao ang labing laktod. Ngano man? Mingon ang Dios, dili ko gusto nga mausab ang hunahuna sa mga Israelita inig kakita nila gubat kay tingalig mubalik sila sa Ehipto. Undag ba sa tan-aw nako? Ayaw pag-una. So, nakabalo mo, gibasa nato og dadungog na nato ni kadaghang gipangwali. Nga ang mga Israelitang gasubay sila sa disyerto, uga kapoy sila kung sa paila, daghan kayo sila reklamo, lisuda ning kinabuhi, uhawa po ni, kapuya po ni, gutuma po ni, ayita po ni. Diba? Eh nagtuo silang gigiyahan sila sa Dios diha sa mga pag-antos ug sa kalisod. Pero sa pagkatinuod lang, giluwas di ay sila sa Dios gikas kamatayon. Kay kung pwede man mo shortcut sila, ari sila sa gasa mulabang 11 days. Mulabang sila sa mga sa gasa, sa dapit sa mga Pilistyanon. Di na sila moagig bukid, Mount Sinai, asa pa. Di na sila moagig dagat. Maglaktod na sila. Maabot na yun sila. Pero ningon si Lord, kung di anak ko ni sila yagi, mga matay ni. Kaya magbalantay ni mga karniro, di ni manggugubat. Mga mag-uuma ni sila. Inig-abot nila diya sa mga, diya sa Pilistia, diya sa dapit sa mga Pilistyanon. Mga higanting kanaanon, ra ba rin namuyo diya. Inig kakita nila, kurog sila, hadlok sila, managan sila kuli. Ang ubang tingali, yung musukol, mga matay. So para nga makaabot gyud sila sa dapit nga kundad-an nila, ako ni silang ilihis og agig laing agianan. Naay mga times atong kinabuhi kasi kita reklamo sa proseso nga diha gipaagi ni Lord ang atong kinabuhi.
Lord, nganong ingani ko? Nganong ingani? Pero kung gihayaan pa unta ka ni Lord nga sayon ang imong agian, madisgrasya ka sa unahan. Sama ni mga Israelita, ganahan mo silang daling maabot. Murag ikaw. Sana wala na lang ning module, thesis, di mo po na magamit ining eskwelan. Kasi gusto nimo pagpanganak, engineer ka nito. Kasi gusto nimo humag preschool, lisensyadong teacher dayon ka. So naay proseso nga agian. And kita kay wala man ta nakabalo nga, oy mo na ini please niya mga matay baby dia kana gira. O sige Lord, sunod na lang nili mo Lord. Wala sila tudlo eh. Wala sila ingna sa Diyos nga, oy mga Israelita, di mo na ko iagi dia kay mga matay mo dia na gera, basi mahadlok mo mamalik mo sa Ehipto. Arita agi sa desierto. Kapuyag baktas halab, libot kayo ang ilang giagian. Pero sa ila di ay pagpanaw, sa ila di ay paglibot, sa ila di ay pag-antos, gituduan sila ni Lord magpailog, mosalig sa Ginoo. Imagine ang mga igsoon, 40 years silang kapana, walay tighimo nilag sa nilas. Kung imong basaw ng Bible, hindi ko sulti ang Bible, nabisan ng ilang mga gamit, wala nang agisi. Imagine ako no 7 years old ka nigikas Egypt. Pagabot mo sa Kanaan, 47 years old na ka. Imo sininawan ng gisi, imo sandalyas ni tubo o kapit. Grabe no? Pag ingon mo, gutom Lord, paulan nagmana. Sudan Lord, daghag kay buntog. Uhaw Lord, tubig. Tanan gi-provide ni Lord. Reklamo kay mo sa paita sa mong kinabuhi, Kung gipaitan ka karon sa imong kinabuhi, unsa pa kahakong nang laktod lang mo diretso, hurot mo. So si Lord naa kay giagian karon sa kinabuhi. Nga di ka kasabot, pero sa pagkatinuod lang ay tuyo si Lord ganong naabot ka diha. Time na nato, nga magpailog ta, musabot mo dawat, Lord, musugot lagi ko. Eh sige tag ampo datong kadaugan, Lord. Pero naa na gani gagmayng mga baton, manghadlok na. Mga guol na. So na ay rason si Lord nga anong diri ka paagion. And then siya ay nagbuot nga diha ka mo agi, kita kay mong shortcut, magunta kay mong buot taga tuwa. Ano mga discussion ta? Diba? Oh. Ang among lakawon na siguro sa mga 13 kilometer para maabot mi sa eskwelahan. Inig kahapon, lakaw na pud mi. Munang pamilyar kayo ang sapatos hubuon. Ibilin sa eskwelahan, unya lakaw na may mas palangga pang sapatos kaysa sa tiin. Hindi ka mag-eskwela kung especially among eskwelahan, di kasulod ka kung dili leather black shoes. Kay private man to. So, ibili na mo na, lakaw yun mi. Nakaroon, na-experience yun ako nga magsige may panglaktod kay arong madali. And then, alam, kapoy kayo, alas 4 man ang pamuhi kay bukid ng Moa. Alas 4 mamauli na mi. And then, maabot mi dito, alas 7 na, alas 8, pinakta sa irag yun na. Manglaktod para nga usa ka oras ang mga hapit do ka oras ra manglaktod mi shortcut mga gimi ani munang pamilyar kay nako nang dagko kayo mga bitin nga matagbuan. Sige ko kuwag bitin sila tigkaon gitong paon. Tilaw-tilaw ram nang ako. Na? Pamilyar kayo magi ko kag mga sapa na kung lasang kakuyan. Ala subay. Nakaron pag abot na ko dito puhagan na gyud naman ay checkpoint. Nga nanay nagduwa, nanay nagpay-pay-pay, mga sugba-sugba, nanay nagduwa na itong volleyball, ang mga laki itong basketball. Kaya mura man nagdiha mag-abot ba? Pag abot ako dito, ang akong classmate dito, katanaw basketball, katihol-tihol. Tanaw mo na, uy, naman lagi ka. Nangalsada man to ka. Isubay mo kalsada, marag tinaig manok, ingon-ingon na. Nabot lagi ka. Ni agi manggot to si Tutong, si Dudong Lagrama. Kana si Dudong Lagrama, igagaw na muna. Ni agi siya, nakasakay ko, igipasakay ko si sakay. Akong naglaktod. Arong madali, gikapoy, gihangap. Siya, gasubay las kalsada. Ayaha. Si Lord na ay purpose.
Nganong gilibot niya, nganong ni mo naog, nganong mo taas, nganong mo liko, nganong mo yutor. May purpose si Lord. Kita gusto kita shortcut. Ato ka bukid noon, may ingon kang lusong ni kasadaa, oy. Makatipid unta og ayo ang gobyerno kung gidiretso ra ang kalsada, pinaingon-ingon pag yun. Nya dugay na kay biyahe pagliko niya, nibalik ra madungaw ra nimo kalsada. Di usay dita kasabot mingon tang kusik-kusik. Sapagkat tinuod lang ang mga purpose ana, kung asa ang pabor, apil na ana ang mga paninda, mga pananom. May tuyo nga ang mga kalsada kay gusto dyan mo tuliid na tanan na. Padayon na to. Ari na ta dire. So, ang rason nga nung dili sila paagion dito kay mauso bilang una-una ini katubang lagira. In verse 16, 18. So, he lead the people around towards the Red Sea along the road of the wilderness. And the Israelites left the land of Egypt in battle formation. So, mura ni sila ka mga sundalo, andam po sila, na po sila mga inagibad, daw nagmarch sa silang battle formation. Paminaw pa kayo ha? O, balik sa tagan. Gabi na. He led the people, kisay kagiya ang Diyos around. Gituyok niya towards the Red Sea. Dito gidalas Red Sea. Kung gipalakton na sila, di sila kakita unsa kagamanan si Lord nga mabuak ang dagat. Imagine ningon ang Bible, galakaw sila nga uga, pero paglingi nila mahikap ang tubig nga daw pader habog kayo. Sa pikas po tubig daw pader habog kayo. Kung nanglakton sila, dili sila kakita ato. Gusto ba tang makakita sa mga wonders ni Lord? O asa siya ato ta? Okay? Kung makisulod o balati anak ko yung ta, makisulod ka, wala doon na ako yung ta, mong kadagaya ko yung ta. Next. Ingon diha, verse 18 and 19. Moses took the bones of Joseph with him, because Joseph had made the Israelites swear a solemn oath, saying, God will certainly come to your aid, and you must take my bones with you from this place. Ano nga tayo manalimtan si Joseph? Ang nabuhat ni Joseph, patay na si Joseph, ano nga time, saboy pa siya, hindi na Israelite. Pamina mo, mabot ang time, madungog ni Lord ang inyong mga hila. Anhion mo o ipakuha mo ni Lord. Pero inikuha ko na mo ni Lord, dad, ano mo sa kanaan, dad, abiyat gid ang akong patayng lawas, ang akong mga bukog ha. So, niabot gid ang panahon, si Moses, igilid ang katawan paggawas, gidala nila ang bukog ni Moses. Okay? I mean, bukog ni Joseph. Okay? Oh, next verse. In verse 20, they set out from Sukkot and come at Etam on the edge of the wilderness. Abot na sila dito sa grabe nilang panaw, no? Anong ihago-hago pamantangan ng galibot-libot, pamantangan mo saka, mo naog, mo tuyok. Namang tayo sayon! Di ba kasahay nga na, no? Oh, ayun siya, parayin ta. Verse 21. The Lord went ahead of them. Kinsay na ko na? Si Lord. In a pillar of clouds. So, nagpanaw sila, nga daw na ay haligi nga panganod kinadakuan, nag-una nila. Ang purpose, kay disyerto man ang ilang agian, ang maong panganod maghatag nila landong. So, maagi tagkainit kinabuhi, pero si Lord naghatag og comfort. Amen? And then, fire to give them light at night. Kung gabi ipod, ang maong panganod nga nagauna kanila, inig kagabi mahimo daw ang haliging kalayo. Aron paghatag nila kung sa kahaya at that night or at night. So that, aron, they could travel day and night. Sa ato daw kunong pagpangalagad sa Diyos. Na ay adlaw, hayag, way problema, na atay pagkaon, na kwarta, na maayong panglawas. And then moabot po ang kagabion, na atay mga problema, dauton ta, libakon ta, magbalatian ta. But si Lord nagahatag og giya nga sa adlaw nga wa kay problema,
biyahe. Sangit-ngit na nga nagproblema ka, padayon gihapon sa pagbiyahe. And listen to me. Aron din na ito ma-misinterpret. Karon ba gusto ka na ipanganod? Lord, nagay kong panganod, Lord, nga mo, doong anang tawhana, karang makabalo kung siya akong pamanhunon. Gusto ka na ipanganod magabi, Lord, inigawas na kusbalay, na ipanganod nga nagsiga, Ginoo kay, ug asa ng panganurag mo, doong nasa church padong ko. Gusto ka king anak? Wala na ipanganod ron, wala na ikalayo ron, kay, ang panganod ug ang kalayong magiya na to, ang pulong sa Diyos. Pero ang panganod ug ang kalayo nga nagiya nato kining pulunga, sige lang ipadaplin. Masuko pa mo ni pastor o balik-balik ko ni pastor ingong basa. Masuko pa ni pastor. Lord, dugayang mangitan ng pastor. Ay. Lord, dugayang mo ilisan. Lord, papaulihan na taon niya ang pastor. Ay, nabuhong naman yung dagway ni maldito kilay. Sa adlaw o sa gabi, sa balatian o sa kaayuhas panglawas, sa kadato o sa kawaay nahot, sa kagutom o kabusog, sa kauhaw o sa katagamtam ni mo dihang satisfy ka. Sa tanan, adlaw o gabi, day and night, nindot o dili, makapadayon kas imong pagpakiglakaw sa Dios kay naay panganod ug kalayong magagiyan nimo nga mao ang pulong sa Dios. Amen. Akong giton-aning panganod. Kung way panganod way ulan. Reklamo ta kanay panganod, Lord, panganod. Blessing nay ulan. Kasalot tag barel diha. Daot tas ulan na pamuga. Ini kagabi Lord ni kalayo. Kabalo mo kining kalayo init kayo ni. Musunog ni siya mga sagbot. Sa kanunay makalminaw tas pulong sa Dios, sakita naman kayo niyang wali oy. Pero ang kabalo nga mga pulong nagiwali daw sakit na kayo nagsunog di ay sa atong mga kinaiya. Amen. Nagiya na to. So wala sila problema no. Dili sila ka excuse wala magugkon na kadong kay run out. Wala sila kapayag sa buhi ko. Taka mo diha. Iyatagan sila kahayag. Imagine us, ginagrabe ang hayagag yun eh. Malingaw pag yung mukha kaya ang kahayag ikasyuta abot dito. Dahil ni kaadlaw marag tornado ning gauna nila. Mug ka ng haligi nga panganod naguna nila. Sumpay ra gyud sila. Subay ra gyud sila. And good thing, aning nga time wala gyoy magsupak-supak. Ug asa ang kalayo, sila tanan to dito. Ug asa ang panganod, sila tanan to agasunod. Karon, ang mga Kristohanon mao ni gibuhat, ang mga Kristohanon mao ni gibuhat. Ayo, dapa mo? Sakit na? Okay ba? Madapa ka na. Lamian, ganahan ko na. Verse 22, tatanawa. The pillar of clouds by day. So, naa ang giya nga panganod sa adlaw silang pagpana. And the pillar of fire by night. Haligi nga kalayo, ini kagabi. Never left its place in front of the people. Ningon diya, ang panganod sa adlaw o sa kagabion mao ang kalayo, wala gyud magbiya sa ilang atubangan. Atong gibasa kanina, Isaiah 30 verse 5, nga bisag moagit ang kalistanan, ang atong magtutudlo na unahan kanunay. Ang atong giya na unahan kanunay. Pag moagi siya kalistanan, moagi raman. Kay kanaan man sila mudong. Ikaw ug ako nakiglakaw tas Ginoo moagi ang kalistanan, balatian, problema, pagsulay, gera. Padayon ta kay naay giya si Lord. Unsa pa yang gisulti? Never let its place in front of the people. Di gyud mo biya ang Dios. Naagyud kanuna siya sa tubangan. Siya'y naguna. Siya'y naguna. And he will never. Uy, nawala naman itong nagiyan ako. Kabantay ka ng guide, niya mo'y nawala. Suway mo na?
Ang guide mo naman, dili baka to, aso baka to kay Tonto, ano po kung wala naka-ariday? Ano ba baka to day? Ang gagiyan ni mo, wala. At ang ginawa din mawala, bisa ka sa ta. Amen? Verse 23, tanawa. What na, 23? 22, takutob. Never left its place in front of the people. Hopefully, sa atong kinabuhi, kining Biblia ang kanunay nasa atong atubangan. Kasi sige ra batag reklamos kahimtang pero TV kanunay ning nasa tubangan, cellphone kanunay ning nasa tubangan. Siya kanunay imong kanunay katubang. Hopefully, ang kalayo, ang panganod, nga mao ang pulong sa Dios nga magagiya nato sa itong pagkinabuhi, mao'y kanunay nga naa sa atong atubangan. Kabalo mo mga tao karon daghan na kayo nga salaag nga naman mga relihiyon ning ipangbutang sa tubangan. Dinhi aning tiguma sultian mo nako atong ibutang kanunay sa atong atubangan ang pulong sa Dios. Og asa pa dong ang pulong sa Ginoo kun sa iyang gitudlo sunod ra ta. Kung ang ingon ang pulong sa Ginoo natay mga alantoson ning sunod ta. Kabalo kung naay takpaw-takpaw po usahay. Subay kamo sa sigpit nga dalan. Kaya lapad ang dalan paingon sa kalaglagan. Pag, uy, sigpit nang kayo, ari sa kuslapad. Umimpirnom na ko, ari na po ka sigpit. Oh, Lord. Ay, sigpita dyan, ari na po sa lapad. Gasigi, kag tapon-tapon aning kinabuhi, magkakanunay kag sugod sa uno. Nga na rin. O niya, makita ni may mong kagaling dugaya kung nalagay ba po nito ba? Na kung buhok na nagas na nagayo. Naghaning puti. Usara mo itong kunot sa kong aktang karon. Daghan akong aktang, nidaghan pa na akong kunot. Pero wag ako nito po. Kasi kingasugod sa uno. Muna ang tudlo ni Lord sa ato karon mula hutay ta, you will be guided. Ug nakas problema, you will be guided. Nakas balatian i-guide ka ni Lord sa iyang mga pulo. Nakas sa mga problema, unsa nang mga gipangdala-dala nimo karon? Naa ang pulong sa Dios nagagiya kanimo. Pila ninyo dire naa na kay Bible reading na kada adlaw kay personal relationship man. Nika personal relationship. Masuko imong uyab kung di ka mo chat rong adlaw. Nara pa jud kay rason ano di ka mo chat. Busy mo ko kay kuan nga gabin-an na uli. Pag uli pa jud nako na shutdown ako cellphone. Pag open pa jud nako ay spy ang load. Suko gyapon siya no. Nga naman, na may personal relationship. Pero si Lord ing anak sa nawa ka nang dipindes magwalali kinsa diha imong personal nga relationship no mo sulti siya nimo pinaagis pulong karon adlaw Lord sige sulti ko Lord ukaw basa salamat kayo sa imong tingog Lord ina Lord ay ka na ba makigsulti di ba kada adlaw mo nastoryahanay personal nga relasyon na pero gwa di ka kakailas tingog magbalantan. Gatuor magyutag ang tingog ni Lord, murag tingog nga nabati ni Pablo samtang si Pablo naglakaw sa padong sa Damasco. Ricky boy. We should. Re. O di boy ba? Pinalano. Tingog nos demonyo oy. Ha? Nakita wala na ta nakaila sa tingog sa Ginoo. Pag atubang nimo problema, ang tingog sa Ginoo, sige lang, pailog, pagpaubos, di nakakadungog. Kaya ang tingog sa yawa na imong madungan, singgit ba, singgit! Labong ani sa church, singgit sa mga pagdayeg, di mo singgit. Singgit sa mga pagdayeg, di mo singgit. Dapat makadungog tas tingog sa Ginoo. Pero I tell you, ako sa hagba, kitang tanan napalpak. Amen? Kitang tanan napalpak.
Ang tingog ka na sa Ginoo, panggain mo sawa, oy. Sabta ba? Nagmahagod. Kaya ang atong madungong ang tingog sa yawa. Dapat ikaw higumaon. Dapat ikaw may sabton. Inga anak, kanunay ang tingog sa kaon. And ang kasagaran natong madunggan o atong isunod, tingog sa kaaway. That is why dili na kaya nga i-lead ni Lord. Kadi naman tamaminaw niya. Pag-ingon sa Isaiah 30 verse 5, surely you will hear the voice behind you. Wala ningong, ang voice behind you, it means, ang mga pagwali ka na ito, ang mga pagtudlo ka na ito, ang imong mga kasinatian ka na ito, ang imong nabasa sa Biblia. Makadungog ka anak nga tingog, inig ka encounter ni mo, uy, man ako ani. Uy, manigisulti. Uy, manigiwali. Di ko ani. Diba? Na ang problema na to, dera, mga kitang kasakitan. Ang problema to, pagyunta galakaw sa dapit nga wala ang Diyos nagapanaw. Dili mao ang direksyon sa Diyos. That is why, kung ang panganod ug ang kalayong nagsimbolo sa presensya sa Ginoo, di aga-agi sa wilderness, pero kung ang mga Israelita, dili sila mo agi sa mga Pilisteuanon, mga matay sila sa gera, unya sa bola pa sila namatay, moingon sila, Lord, nag-ingon ka, nag-uban ka namo, Kristan na me, imo ming katawan, pero ngano nangamatay man me? Og motubag sa Lord, nag-uban lagi ko ninyo, pero kamoy, wag nag-uban ako. Subay mong inyong agianan. Si Lord maoy nahibaw kung sa'y pinakamaayo para sa mga dilig si Pastor. Kasahay pa Jod, kung si Pastor Manggod, ang taga-church. Paminawa ang tingog ni Lord, parang wala na kay pasanginlan. Tanawa ang giya niya sa imuhang kinabuhi. Kaya kanya-kanya man tang gigiyahan ni Lord. Kaganina ka, hisgot may kapahig assignment. Nga ang kada kinabuhi na ay calling. Kabalo ka, kung gitawag ka sa Ginoong mahimong janitor, di gyud ka malipay mahimong engineer. Diba? Kaya ang imong kalipay to amas assignment nga gihatag ni Lord. Nakitrabaho pero di ko lagi ko malipayon sa trabaho nako. Pero pagkakaplag ni mo atong trabaho nindot nga posisyon o di nindot nga posisyon, uy, lipay lagi ko ani. Ya lagi tawag nimo. Kanang wala gitawag ni Lord mahimong politiko o niya magpa-politiko, magbusog na nas kaugalingon, ini kahuman. Pero katong gitawag ni Lord nga mahimong mga leader, katapusang hungit o naapay inog hungit, maoy iya. Kaya nga naman man niya itong plato. Kutsara o niya, hungit. Kanya napay nabilin iya. Pero dili na siya gitawag nila, may mong leader, tanan nas plato iya harap. Alam dia, miaw. And that is why, ang atong nasod, ang atong probinsya, atong barangay, ang atong pamilya of Kininga Church, we need the pillar of fire and the pillar of clouds. And that's the word of God. Pero ingon si Joshua 24:15. Kung para ninyo daotan makadaot sakitan mo tiyan og mubasa mo papili mo. Basta ako ug ang akong pamilya, we will. Amen. Atong bantayan sa itong kagalingon. Kay basin og dili maong kalayo atong gisunod. Basig dili maong panganod ang atong gisunod. Ako sa mong sultian, magbantay po ta. Kaya usahay kining tao, magpapanganod po na siya. Magpakalayo-kalayo po siya. Buol biya o kaayo, pero sa dihang nakit-anti ka ron, malipay. Ito, kamaot. Naot ka natin, nasabtan ng gabi na. Again, ayaw si kaguol kung asa ka karon usang kantangan. Because giluwas ka ni Lord o gialaw ni Lord diha ka mo amin. Wala na sorpresa si Lord.
Di mo siya, uy, ayaw, Lord, kabalo ka, Lord. Di ko ano ko, Lord. Kabalo si Lord. Lamang nga ikaw ako kinahanglan gyud ang makasabot pag ayaw mo na igsabot. Atong last nga awit ka ganina, sa title ato. Ha? Goodness of God. Ang second verse, tanawa ko na today, ang second verse of the unsa ang second verse. Ato nga awit sa goodness of God. Ha? I love your voice. I love. Pero ka nang naminaw, kagwali mo ra kagkaulion. Nya, I love your voice. Oh, wow. Wala na uwaw. Oh. You have led me to the fire. Gigiyahan mo ako pinaagi sa kalayo. Bawa atong ibasa. Muna niingon ko ang prayer niya o ang mga awit ni haom sa pulong mo may kasabot. It means nga mo na kabubuton ni Lord madawaw na ito karon. In darkest night, you are close like no other. So sa kagabi huntog na sila, pero duol kayo ang kalayong naghatag nilang kainit o naghatag nilang kahayag. Pwede ba natong palakpakan si Lord? And next isa, I know you as a father. Nakaila ba ka? Nailan ba ni mo siya ingon nga amahan? I know you as a friend. Nakaila po ko kung sa kakagrabing pagkaamahan o kung sa kakapagkagrabing higala. And I have lived in the goodness of God. Pero tingin doon tanong. O akong gisugdan ng akong kinabuhi hangtod sa akong kamatayon, diha sa pagkamaayos sa Ginoo. Mga kitag desierto, maayos si Lord. Mga kitag parat nga dagat, tubig, parat nga kinabuhi, pait nga kinabuhi, uga nga kinabuhi. You know what? Muna kaya nila. Nyagi sila grade C, labihan ka parat, murang walay mabuhing tanong. Ang buhing tanong isda. Ayo. Agi sila grade C. Parat. Agi sila, niamot sila sa katong naay pait kayo. Samara. Huh? Unya, tubig yapon nga pait. And then isangka sila sa repidem. Wanag yung tubig na uga na sila. And mo po na atong agian. Sa itong pagpangalagad sa Ginoo na ay walay lami parat kayong pagpangalagad sa Diyos pero kapadayon gyapon ka. And then niagi na po kinabuhi pait kayo ni Lord pero sige lang mutang israw niya ni hangtod nga niabot kasunahan Lord abi na pagmutang is na uga naman noon. But sige lang. Kay ang imong paingnan lan the promise of God flowing with milk and honey. Milk, it means abundansya kayo. Honey, it means hayahay, tamis kayong kinubuhi. And ang mga Israelita, kabiyahe sila, niagi kapaitan, kasakitan, kauga, kakapoy, grabing kakuya. Pero kapadong sila sa dapit nga mao ang flowing with milk and honey. Ikaw, ako, aning kalibutan na, nakiglakaw, tas Ginoo mo agi sa kapaitan, even cancer mo agi. Ba't ang atong atuan, kinanindutan. And ang pinaka-thrilling, pinaka-excited yun ako, Lord, kanus agad siguro. Kanang buhi pa ko daghang mangdao. Pero maghigda na kang Hana, madungaw, sulting maayo ni mo. Puta na, yun si Yads. Budahan yun eh. Di ba? O niya mo tunog na ka sa highway nga Bulawan. And then muga ko si Lord di mo, anak, grabe kang daganag diyan. Pero, niya lagi ka. Welcome. Good and faithful servant. Sulod, pag sulod di mo, Lord, asa akong pisto ni ka? Pagtanaw ni mo, mas mahal pas mga mansyon ni Pacquiao. Kinagrabe ha. And that is why sa atong kinabuhi, ayaw kag kaingon, Lord, nganong naingon ani, ayaw. Because igo lang kang nagsunod sa unsay giya ni Lord sa imong kinabuhi.
Katong toong nagbuot-buot lang sa inyong sa ilang mga kinabuhi. Someday they will realize, paita man di ay. Nindot di ay, nagiagi ko ni Lord sa kasakitan kay nakat-on ko. Nalig-on po ang ako mga tigil o lakaw. Ang ako pong pailog, natuluang magpaubos. Ug ang akong pasensya nagtaas og ayo. Ug ang ako ang gugmas Ginoo nahimong tinuod kay nasulayan sa nagkalilaing kasakit. And now I am ready to enter the promised land. He said, ayaw ka mo kagool kabalaka mo ato ako pag andam og dapit alang kaninyo. Ini kahuman balikan mo nako. Di ba? Di pa. Balikan ka sa Dios. Sad dira uwa ka baliki atong nagsaad-saad. Dagan kayong mga ruling ron, mangharanas inyong mga barangay. Kung ako inyong padakon, balikan tamo. Pero wala sumpay. Wala sumpay sunod eleksyon. Pero si Lord na ang isaan nga balikan tani ang iyag yung siguro. Sige ko namin, ato ko nung handumon, ato ko nung hunaon no gayo, pamalandumon. Aning kinabuhi a Lord, ikaw ba yun ang akong isunod? Ang imo ba yung pulong akong isunod or ang ako ang kaugalingon? Ako many times, especially sa akong wife, many times na matest ang akong kasing-kasing. O akong na-prove nga Lord ang mga time na ako rin kagalingon akong isunod. Ano man? Ano suko mo ko? Kay kaugalingon ang akong isunod. So, hinulso. Ngayo ko pasaylos Ginoo. Ngayo po ko pasaylos akong asawa. I said, love, adili love mo daw tanan. Grabing nasgasas akong kasing-kasing. Kinahanglan gyud kaayong kita maon mahimong friend ug ayo aning mga panahon. And then akong isumpayan ang kabalo ko, grabe po na akong nakagasgas ug ayo sa imong kasing-kasing. Sa ilo ako, tabangan ko sa Ginoo nga, di ko magkakanunay gas-gas ana imong kasing-kasing. Na? Ingon nimo I love you mo tubag na. Wow! Madaugod. Kamu din na mong I love you hilas na. Mo tambak I love you suban. Wa na ko nang lami I love you. Atong awit ning katapusan nga awit ngayon suot. Katong giawit ka ganina. Atong awit ni sa tong closing song. But before that, ato ito ko ang atong mga ulo mag-ampok ka. Heavenly Father, salamat kayo Ginoo sa imong mga pulong among nadungog karon. Bisan di ay ug unsay among kahimtang sa kinabuhi. Among nasigurong nasayran na dili gyud ka matalikod ug mudiya kanamo o Dios. Ang Psalms 23, ingon kang ikaw maayong magbalantay na mo. John chapter 10, sa gihapon, ikaw ang magbalantay na handa mo hatag ang kinabuhi alam na mo. Ang imong tingog madumog na mo in Isaiah 13, verse 5. Iningon ng imong mga pulong sa Exodus 13, na sa panahon sa kangit-ngit o sa kadagayang kahayag naa ka naguna ka namo o nagagiya ka namo. Thank you Lord that we will hear your voice sa mga panahon Ginoo na naami sa mga kasakitan. Help us to hear your word. Tabang iming mabati nimo ang namo ang gapos sa imong pag-comfort ka namo. Sa panahon nga naamis kawalan o Diyos, salamat kayong mabati na mong ikaw ang Ginoong nag-provide ng Abraham, mag-provide usab ka naman. And pasaylo ami Lord na wala namin nahigugma sa imong tingog. Pasaylo kami ka naman. Ang giampo kanimo Dios kanini pagabihon sa dili pa mi mauni. Nga mga kasing-kasing nakaplagan nimo.
nga mosunod sa imong giya sa among kinabuhi nga mao ang imong mga pulong. Thank you, Father God, nga amo kang nakaplagan. Kani ato na mislead me sa relihiyon, na mislead me sa mga tuo-tuo, na mislead me sa mga bisyo, na mislead me sa among garbo, na mislead kami. Nagiyahan kami o dili mao nga tingog. But thank you, Lord, nga imong tingog ang imong pulong na ilhanan namong karon og padayonon namong ni. Parat man nga kahitang sa kinabuhi, pait man, or bisan sa katamis or sa kauga, Lord, mosunod kami kanimo kay ang imong saad kanamo labaw pa sa land flowing with milk and honey. Kaya ang imong saad namo mo man ang imong langit kung Pinoy-anan gingarian, wala nay luha, wala nay kasakitan. Everybody sing, I love your voice. Hallelujah. Manindog tang tanan.